Pinatong ipalit niya ng apirmanta. Yes, ma'am. Pinapalit na kong tela. Di ba wala matay kwarta? Wala, may gitay kwarta mo to. Nagpalit mo yung kwarta. Miss, utang naman sana ako, miss ha. Kulbaan. Kulbaan, uy. Nangapira ta niya, gibutong 200. Di, ito pa ng 1970 ang kape nga barato. Di, wala na yung mahal ka barato. Yeah, it's wrong, ma. Unit rin. Ito na. Asa naman itong panahon na mga pita sa sintaray gasto? Kung ikaw ang palit, sa isinta na. Piho na yung kako, ganun ipon. Sila ba niya? Ako na nabigyan. Sila ba niya siya, miss? Ani? 48 ni. Ani po, Patsaday, tagkuha din. mga struggling na content creator. Sila ni? 48. Oh, 48. Kini. Di abot og 300 na nga pilang pastila ning kalakihan ni. Oh, di ba? Ay, akong bayad, miss. Oh, wala ko na sa kwarta maka-istorya pero Ako maning matcha. Ako bayad. wala sa kwarta. Nangita na ko itong tag 25 pesos na brewed coffee na. Okay, basahan na ninyo. Tres. Sa akong nabalaan, Korean coffee. Tres. Full matcha. Oh, nangapi mi ko may kasabot kung saan nga kape. Shongxing, Shangxing, Shongxing. Lami kaya ni? Oo, lami. Bahong dahon. Alam, malipay si Gaydian. Itong palitan. Sige. Misa, pilanan ako isa ni Misa ni matcha. Iya pa daw mong dugangan, miss, pero masirado na daw 500, puslan man daw. Uslan na no, kay kwarta. Kasalanan talaga. Kasalanan talaga ito ni BBM. Joke lang. BBM, ano na? Mag-agad lang siya. Ah, Kailan ni 17 yung coffee, miss ba? Diluy, 35 ro, no? Ito, UCC. Thank you, sir. Katong green pila to. Uy, humot. 48 Kani. yan, sir. 48. Oh, 48 naman dami. Okay naman nanta. Okay ra. Wala rin 100 gid dugangan mag-Nutella. Oh, Ayaw kaon ha. Dagan di reklamo ka tong gamay akong kaon, Miss Bay. ayaw. Nada lagi. Sungday ka mo kaon. Yehey. Uy, lami. Curious kung asa mi nami sa WF Galam. Specialty store. It's a new kind of bago siya nga format na grocery siya. Pharmacy siya at the same time 24 hours nga convenience store. So na po may laaganan sa akong ex-girlfriend nga restaurant. Ay, kabit ko nimo, oy. Ay, na-upload yung kita sa mga asawa. So open mo ganda, miss. Yes, sir. Wala may pandesal na mga 5 wala. Halo, eh, katsada. Gardenia, sir. Katsada na ilang store, pangitaan mo sa laog pandisan. Ito ni bake shop. Gardenia pandesal. Sige, magkukita ani sa vlog na magkaon na lang. Yan yung mga vlogger na inungdan ba? Okay, lami ba? Hala, oo, lami gahapon. Ikaw may pharmacist din mo. Mga pharmacy assistant, dahil, sir. Among pharmacist, every morning. Ang saan man oras naman yung duty? Uy, lami, 4 gihapon. hours, miss, sir. Pero shifting, miss, sir. Kamo? Ay, match siya man gyapon ning ako. Oh, Di eh. smoothie. Hudish daw. Maging wa mahudas. Salami. Ilan gani siyang natilawan? 100 ba? Kasi imported yun siya, no?
made of kanda ni roasted Japanese green tea. So more than say Atong kape, asa rin. more than green tea nga brown ang Made of sugar. Muna gusto na nga sa mimeno, man. Kaya di kami gusto sugar, pero ako ikaon. Gusto mo makita sa mga manyak na mga staff sa kalam na ako. Pero in fairness, Pag-follow mo sa kung kana. ay, sige, pangin eh.